Halito sakit taganti dyan guys. Huwag ko meeting ganihan kuya gay. O kuya Kinkin ni Miss General Meeting nila. Miss General Meeting nila kuya Kinkin. Huwag ko ka meeting kaya grabe sakit sa santi dyan. Nagsugod ni Ugse-use mga alas 10. Dito pa ko nagbantay pa kong Dalton. Nagkaroon sa ng orasa. Pit na alas 6. 6 na zid. Okay. Kalitan sa sakit. Okay, bawag na ansan eh. Panhut siguro na guys ha. Sakit lagi. Marang punga nga sakit. Hani ba? Diyos ko. Sa gayang nahinamdaman na kuanan ganina. Gipaningat kong maadyo bugnaw. Arang bugnaw ka adyo. Unsa arlainag pamati na ha. Unsa marang ning suhap aga ng hangin sang lawas. Manad. Arlainag sang pamati. Mayang nabati ganina. Karon aghapon nagsee. Lukuto no. Ag-ahos mo lagi sugba. Sugba tong ahos apil agpakpak. Aghilba dahon tulo. Panhut ni guys, masig panhut ni. Aron sa sakit na, mo ko. Punga nga sakit sani ba? Ko sabot lang sa dani ako. Punga nga sakit sila. Kalit ra jud ni. Bis meeting ko ganihang alauna, pagka alauna, ganihang alauna, bis meeting ko, ako ka meeting, kaya aron naman sakitas, alain na naman. Sakit man ilakaw. Nato ko sila mananghili, nagdahigda ko lang to. Huwag ko ka vlog kay namin nag-video ki. Ano ko. Bis mabalik ko pagkahaman og meeting, mabalik ko to sila Dalton. Okay. Huwag nagdunong ko ka meeting, huwag pa ko ka kuan. Nga to ko dito na nagka-anniversary like sa nay dito ko man iudto may gana guys ang gadang kuan na hindi kainit ito ko dali kay boko alas pusod ba doon to ito nga rin na ang buwan Diyos kong sa pag-release agray lagi nita ngit naman halos pusod. Asa ba di pa doong to oh? Ito. Anak pa doong ato to oh? Harap ko na lang Ano di ganyan? Ito naman ko. Dari mo halos pusod din na. Ano ni? May butlot ang ngipon pa. Nga. Magpunga. May butlot ang ngipon. Lainan sa kita, sakit nga punga. Hani ba? Masabot. Yes, panuhot siguro eh. Singit man ko karang bugnawa. Singit ko karang bugnawa. Nagkakuan. Hindi man nagsingit. Kung naghangin ba, murong sang panit. Alain na ka, tuknaw ka hangin. Larga ka di mukain. Ha? Larga ka di mukain. Ano may... Ma! May sakit ang ngipon nga na yung butlot. Ano kalit man naman eh, bati. Ganang buntag, bubita pa to, madalara na ha. Pagkapalis, imbis dito na ko las nanay. Naniudto ko, agad ko ikuan. Lain ka sa mga pamati. Uy, ganun. Nagidahigda ko ito ilang manang karong kayong abi ko mawara. Ginoon sa samot manungun. Imbis mo meeting kong kuya gail, meeting ko, kuya gail, imbis mo meeting ko, eskwelahan kuya Kinkin, wakur ka meeting. Alain ako sa pamati, Zud. Ya guys, naman dadas ko ni Don Emilio. Kaya karapin sa kitag dyan kilig, oh. Magkapa ko rin ambulansya. Yan. Kasapaan mo ko. Hmm? Kasapaan ako sa sakit. Hindi mo tulog ko. Nasaan na eh? Hmm? Kamu sa akin. Hindi yung susupin ko ulit. Katong sakit ajo. Is mangihi ko pag kuno mo action kung barang kasapan ako sa sakit.
Unay. Ano ko center guys. Pa-admit ko kaya grabe nang sakit sa kilid. Pamanughin ko sila referral. Kita si Kazu. Yan ka. Kanya side. Kita. Kamad. Ganina ka mangihi ko pag mapaalalay kong Gabriel. Ako na sa tiil. Ako Japan man ako. Grabe din sakit ah. Mas mamati. Gahapon sa alas 10 kung pato nang may madadapan na ka ng sakit pero pa ni sakit na ni hang ilid dani pas dani kunti dyan ang puson o kuto-kuto may sakit danas di dyan madadapa karon pag mata na karong mga alas 11 naharang sakit sa kilid dali na ako kalimbag pagpanakit. Mungkin pa mo referral. Kasi upan mo tapod niya, di ba? Mo ko yung kaadyo di pangko, ang gapon mga niyo. Mga di pa. Sa una po, na-admit po ko sa una. Di ba na-admit, gidara ko ito sa milyo. Tuwi-insikan ko pan-reliever kay nasa kita pa sa antijan, di ako nakaandad to. Nakaan ko kay Mito. Pila pa ka boss Iliad mo, duha pa ka buwan si Inday. Wala lagi. Karon nasa kita sa matandag ng dani. Ilid. Nagkasukaan. Sukaan. Wala hiper. Tapos doon Emilio. Tapos nanay nag-fill up sa admit. Tapos kita sa kilid. Kita sa kaso. Gischedulean ako guys. Operahan ko karon. Yung si Doc. Kaya ang dugo. Laboratory na nila. Hugaw. Sa kinahanglan ako na maoperahan kaya simba ko makabuto ag appendicitis. Operahan ko sa appendicitis. Appendix. Hindi ko nang mubuto. Init para magsugod. Lantan ako dani. Pero masakit ah. Untag sakit. Ang adult. A few moments later. Nakaman ako opera guys. Salamat sa Ginoo. Mga kapulian. Nakang salamat. Pero natag kuwan to. Appendix sa anak. Nakuha sa pag-opera. Di ba ako kabarag ka sa nalipon ko. Pagkadyo mo kuha nag-anesthesia. Sang tiil, banhag pakadyo. Dali na mo nag-opera. Sabi, salamat sa Ginoo kan humanaga dyan. Walang singaw. Grabe ka dyan gahapon pagsugod. Gahapon sa nga penga. Matong harang gidada. Wala naman ko ka-meeting sa meeting last weekend kaya hindi katuog. Dito ilang manang. Ito guys gahapon ang iimanan uguan. Iimanan ugos ko pan. Pagkuhan pa ng bubindaha man to nilirang nagkatuog ko o din ako katuli din higda kaya lang masakita ka sa kilid dahil sa tijan penga dali na dali sugod na niya na penga kazo ano to pag alas 11 na mata ko kaya kaisin ko kazo
Terus pag kuan pa na hinay ko kuan ang baga sa gapa tabang ko pag-abrid og kuan kini man ko ka habag-habag man lagi na mahigdaanan napaalalay ko niya. Terus pagtikang ko na ipadung ambak kay nalipang nga panan okay grabe sakita mo kasukang kilid kajapan gazid ko kaya naman sakita mo ko kagwanta nani appendix kaya di rin naman dyan todo ang sakit yes tuo ito abin na panahos taryapon dugay-dugay pa dyan may ngari kaya ginag kasi maukira ni panahot nga na ano dyan di naman dyan mahunag ang sakit mahigda ko yung ana dyan nagbimbag na hawa na grabe naman sakit na hikamon mo pag-aray na mo ikuan sa doktor nga na si dyan ituplok dahil sang kili dahil sakita ka dyan pagpirahan ko dahil salamat sa Ginoo una human na paway sa kagudan hindi sa kumakakuot ni bibi hindi akong dalton nari mas laganas po kami alas manang hilin may nag-uban ha karon katapas na na yung uli na yung taon pag alajahan na yung taon paglawas lantan ako guys nung ko ano lanat awatog 38 sobrang siguro kasakit or sa infection may tagaan ako nilag para po sila na pos-os dari ganas para may guys isang ihatad rin kung na mas health MDR o mga birth na sa mga bata kay masakay ko sa MDR yung pag-apply Barato lang. hatid na submit pa ni guys sa mga masakay ko PhilHealth na gabrid so pamilya naman na palihit at tugtulit pwede na kumakain guys pwede na may pagkain kaan ako gamay nagibiglag ang tizan kaya delikado pwede na kumainom o tubig salamat sa Ginoo hindi ko kay pagtiras pain reliever kalipang ang pain reliever tapos man ang pila na dos kung sa malasakit magagalas man ang nangyari salamat kagang man ang hilin kasi na ito ni uli si Gabriela dyan tayo papulihan so kasi Ilia di mo mapabilin luoy man si swagit balik na lang sa utos na ugma mas buntag o di ba say unika pagkaba na dari mo niyag nakuha guys di lain nagnaong leken mo niyag nakuha na isang kurang na yung mata nang no dara na guys sandekan ka sa purma dako siya talibuto na dyan siya nang kay kagabril katong pagkuha mo di man inani Ano man ito ito? kuan ra ka na mo sa kuan sa manok kanang tinaibitas manok nga to kani magaha ka ra lain na sa puro man niya guys na tagsara ko na po ibaji nga apindikan Ito. Katong kabahan ito. lagi na no. Ipalibang ko na sa dadyon hingan tong nurse nga nagkuan di na nake abrihan ilibang ni nang dada ni manang ugma mazugan ni kadas manang tao ni ba na Nga, kasangkad. lagi hang nanay kay hablaron man Dito.